dagway kay buntag pa mo diri, no? So salamat nga nag-survive pa mo, no? Naapa mo. Unya wa nino maklaro to. Ako si Doc Brad Sani nga Garcia. Ang akong mamaong asawa si Doc Sis Albert Garcia, no? So nagunauna mi nga magjuwit na lang mi og paambit kay basig manubra na kong istorya, manubra po sa istorya, may nang usahon na lang namo among istorya. So, gitahasan mi nga maghatag og testimony. Testimony na may gingon, dayon ang tema sa atong puan, ang gugma daw sa pamilya o sa kabukasyon, paingon sa pagkabalaan. So, nagistorya mi ni Albert nga, ang atong ipaambit, unsay hinungdan nga dili ta mabalaan. Kaya sigurado ko sa tibok buntag, tibok adlaw, ang mga nagpaambit, sige paambit nga, muna'y buhaton nga mabalaan ta. Muna'y buhaton sa mga tanan. Muna itong buhaton or mabalaan ta. Sigurado ko mo na ilang ipaambit, ganang buntag. So ang among ipaambit, karong hapon na, among testimonya sa among pamilya, unsay mga butang nga dili ta mabalaan. Mga butang nga dili ta mabalaan, at the same time, maghatag tag mga suggestion nga hopefully mabalaan sa bunta. Kay ingon ko sa iya kung ang lami ang atong istoryahan, wagi mo balibad sa lami, kay lami man. Tanan gyud siguro tao mudawat og lami. Pero way lami na gani ang istoryahan, awa na gyud maminaw. Bisag pagkaon nga way lami di ta. Istorya nga way lami di ta. So atong istoryahan ang way lami. Dayon atong paningkamutan nga mahimo natong lami, no? So ang among paambit sa among pamilya, atong ibase sa mga negatibo, mga konflikto nga kahitabo sa atong pamilya. Dunay mga research, nakita dito, daghang mga rason nganong gaaway ang pamilya. Nagpili mig mga pipila kahinungdan, nga mo'y among hisgutan, mga problema sa pamilya, gakahitabo sa among pamilya, ug amo pong natagaag mga solusyon. Ang una diha nga, nganong gabugno ang pamilya, labi na ang bana o ang asawa, nganong gabugno sila. Ang una gyud is, ang bana o ang asawa, dunay nagkalain-lain nga kinaiya. Dunay nagkalain-lain nga personality. Hello? Ang bana o asawa. Sa wala pa sila nagminyo, doon na sila tagsa-tagsa ka kinaiya. Muna nga inig kaminyo nila, sa primero may kay honeymoon. Inig dagan sa panahon, mugawas ang natural. Munang magbugno na dayon ta. No? Mag-away na dayon ta. Kay nanggawas ng natural nato nga mga kinaiya, human sa atong honeymoon stage. Tinagsa-tagsa. So, unsa man ay may epekto ana tungod sa nagkalain-laing kinaiya, dunay mga violent behaviors ang tagsa-tagsa. Labi na ang bana. No? Kung mag-away na gani, naay mga bana nga mandapat yun. Di ba? Himuong pansimbag ang asawa. Labog hanggatog boxing sa ni Pacquiao, di musukol, kaya ang asawa rin ang kaya sumbagod. Asawa rin kaya dapatan. Sumuna siya nga gakahitabo sa atong pamilya. Mga bana, napoy rare kayo nga asawa nga muklata pog bana. Sa una, atong madunggan, bana ramay mong latag asawa. Karon, nanatay madunggan nga, napoy bana nga makulatahan og asawa. Pero pipilaran na, sa 100 na siguro isa duha. Ang 98, asawa ginang gakakulatahan sa bana. Hinungdan ni ana, kay tungod lagi nga, lain-lain matag background before ta magkita. Lain-lain po tag-upbringing sa atong pamilya sa wala pa ta naminyo. So muna nga, yun sa pagdala sa atong mga ginikanan kaniadto, mo po na epekto kung unsa ta klase nga mga bana o asawa dayon. No? Unya, mugawas po ang problema diha, tungod kay Expectations. wala makapot atong tinguha para sa atong bana. Ako din giminyohan akong bana, akong asawa kay abi nako og. Di ba? Abi nako og. Buutan, di mo inom, di sugarol. Unya kay bali man day tanan, palahubog man di ay. Kusog man di mo inom.
Tanan negatibo ba? So, ang imong gidahom sa imong bana wala na tinuod o sa imong paris, muna nga mag-away pod. Og tungod pod sa usahay mag-away gyapon tungod kay bisan og minyo na ta, tagsa-tagsa kanato, dunay tagsa-tagsa katinguha pod kanang individual pursuits. Nga wa na to matiwas sa ulitaw patag dalaga pata, unag minyo na ta magpadayon mo tagpangita na nga minyo naman ta. Sumuna gakitabo sa usa ka problema nga sa usa ka pamilya. Sa amo ni Albert, amo na siya among usa may among gihimo ana para masulbad na siya nga issue, no? Maayong hapon sa tanan. Maayo gyud siguro kung among panglantaw bitaw diretso, muna ang katong naa dito, pwede sibog mo dinhi aron ing ana among panglantaw, kamo pwede nato ihangyo para dili ni mag-ana aron diretso na lang ta. Okay ra ba? Batanon pa man mo, makaya pa mo walk, di ba? Kuha na lang ha, sa gisulti nga katong una nga different behavior and personality, tinuod na. Miski sa pamilya or sa anak, ako, nidako ko sa 9 mi kabuok mag-igsuon. Namatay ang isa, so 8 mi na ni dako. Sila ni Sunny, unom sila, pero 5 ang nakasurvive sa ilaha. So dako yung kay na pamilya. Unya kami pod, sa amo ni Sunny, 5 kabuok ang among anak, no? Kanang nagpadayon gyapon mi nga dako ang among numero sa among pamilya. Ang katong gingon nga nagkalain-lain og kanang pamatasan, makita man gyud na sa miski sa anak, moingong kabitaw nay paborito, dili ka moingog nay paborito. Tanan nay paborito nimo imong anak kaysa paggawas lang nimo sa imong pag-alaga lang sa ilaha, tanan paborito. Ang kanapong pagpanahon nga mag-away ang akong mga anak, ako silang paminawon. Ang among pamaagi ni Gibson nga magkuan sa mga bata, kanang maminaw ta, rasonan namo. Ang among style pagkuan aron dili maulaw ning among anak, tinagsahay amo sa istoryahan. Among tan-awon ang ilahang side and then katong iyang kaaway na igsuon lahi pod. Aya dayon namo husayon. So muna ang among gipamaagi sa pagkuan sa among mga bata nga atong sugdan nga maminaw ta sa ilahang tagsa-tagsa kay lain-lain man silang personalidad. Kay miski gali sa kanang sa ilang mga barkada, gusto man sad mi makigila-ila pod kay aron makailasan sila na unsay mga personalidad po sa among mga anak. Kami pod ni Gibson, moingon ang mga bata wala gyud sila kakita og mag-away mi. Tinuod pero wala man gyud na kay for better or for worse baya ang atong gikuanan sa atong vow, wala gyud tanan for better and better. Ang worst siguro wala lang nakita sa among mga anak, wala nakita sa among mga higala, wala nakita sa among parinti, kay nami pamaagi. Ang among pamaagi, muingon ka nga nag-date, usahay mulakaw mi kami lang duha. Muadto mi dito sa kanang kuan na place na kami lang magistorya mi. At least makakuan mi na makapahungaw mi tagsa-tagsa nga wala involved ang uban. Kay ang issue or ang kanang gilalisan between sa amo ramang duha. So muna ang mga bata, wa sila kakita na nag-away mi amo mga kaila, amo mga parinti. Unya sa pagpamaagi pod sa kanang different background, tinuod, kay kung si Gibson, ang iyahang upbringing, dato. Ako dili man ko dato. Naningkamot lang ko kay ang kaliwat lang namo kay akong ginikanan despite sa kadaghan namo ang ilahalag yung gipakaning kamutan ang ligasiya or pamana na ihatag nila sa amo ang edukasyon. Muna sa amo kami na 8 na mag-igsuon puro mi professional. Munang amo pod amo sa nang ipasa pod sa amo mga anak. Dili tanang mga kuan na ayahay ka plastado ang imuhang pamilya puros ayahay. Dili. Kisa may kuan din hibe, isa ko nung kamot nga, all throughout sa inyong kinabuhi, sa inyong pamilya, ayahay ragyod inyong na-experience. Way ni isa, kay tinuod, di ba? Kay dili lang nabaw sa mag-asawa ang better and worse. Apil po na ang atong pamilya, atong mga anak. Unya, mula to siya, ang expectation lang yun na ako kang Sunny, ingong ko nga, paminawasag ko, dili lang ka nang kay tungod ikaw ang padre ti pamilya, permanente na lag-oo sa imuha. Naasad ba ako ikaw galingon na akong ideas? So, mo lang na, we respect each other as an individual. Muna'y nahitabo na ang mga negatibo,
mahimo na mong positibo sa among pamaagi. Okay. So, ikaduha nga mga problema nga kahitabo sa atong pamilya kay wala na tay panahon sa usag-usa. No? Wala na tay panahon sa atong bana, sa atong asawa, sa atong mga anak kay busy na ta sa atong mga trabaho. No? Nawala ang time. Naala kita pero wala tay time. Atong timan-an nga ang basic nga relasyon sa usa ka pamilya ang bana ug ang asawa. Mudaghan atong anak, mudaghan atong liwat, usahay kanang basic nga relasyon mawala pag yun. Tiyaw mo na pag ulitaw pagdalaga kay love, babes, ba mamo na siya. Pag kaminyo na kay nanganak na ang itawag sa bana kay ma, si mama pud pa. Nahimo na niyang mama iyang asawa, nahimo na pud niyang papa iyang bana. Pa, ma, tay, Hindi naman mo tawag og love. Kaya ang tawag na kay mama naman po, papa mo, awat man sa bata. Katong relasyon nga nagtukod sa ilang pamilya nga isip, atong uyab pa, mag-uyab, din nahimong bana o asawa, nawala na to. Nahimo na to silang, moto ilang kakalimtan, kay Terms focus of kay sila pagka papa o mama. Focus kay sa ilang pagtrabaho. Sige, Nalimot tawagin sila nga ang pinaka-basic nga relasyon dito sa pamilya, katong bana o asawa. So muna nga, doon na mo yung mga pamaagi nga, bisan sa kabisi na mo, bisan daghan mig mga anak, doon na may time sa usag-usa. Oh, kanabitang pagtawag, di ba? Nay pangalan. Muna ako kung common kay natawagon siya as Sunny, ang ako, the way pagtawag na ako sa iya, Gibson. Mailan man na niya nga, na ako'y kanang endearment nga panahon, na loving kay ko, kay mo tawag ako, Gibson, ana. Kung masuko gali ko, Greto Gibson. Na kumpleto ang pangalan, di ba? Unya, ang tawag niya sa ako, may siya YVD, my ex-girlfriend. Mo na yung introduction. Ingon ko, grabe babakuan kung maminaw ka na ex-girlfriend. So pasabot na ikaw ang pinakalas, na ikaw na yun ang giminyuan. So kami po sa among mga anak, usahay namin mga time na murag ka-Berks ra bitaw na mo. Sakto ba ang mga term nako? Ka-Berks, kabarkada lang. Ang pagtawag usahay sa among mga anak sa amo, mother, father, ana, mama, papa, usay ka ng mga time ba? Dili ka nagkuha na ni mo nga, usay mo siya. Musulti tong akong kinamanghuran. Look at man, that woman is scolding me. Wala siya sa iyang papa. Look at man, that woman is scolding me. Unya, in a joking way ba? Kung ikaw maminaw, ko, grabiyasan ining batao, magitudluan, up maayong pagtawag o kuanan. Pero, kana mo na yung mga pamaagi, kaya at least, pukaw man ka, ma-call man imo ang attention kung maggamit bitaw ka, di ba? Oh, so kwan lang to ha mga bata, kung masuko gali mo, tawag ka sa kumpletong pangalan. Tawag ka og Greto Gibson Tiberini Garcia. Bahala mo kung unsa na. Pasabot suko mo. Pero kung sweet gali ang pamaaging anapod. Kami po sa among mga bata, kung makita po na namo kay ina ko mga bata ha, kani mga batanon. Oh, wag yun naglantaw ang mga batanon. Di ba mahimo ang pamilya kung wala ang bata, di ba? Oh, kamo mga batanon, ang inyuha lang ba mo, duol lang ba mo sa inyuha na maayo inyong relasyon sa inyong ginikanan kung panahon lang na mo'y pangayoon? Inag true or false? Isang kamot nakasagaran mo duol lang sa ginikanan pag nay pangayoon or nay kinahanglan. Oh, ang mga ginikanan na lang, tinuod o dili? Oh, tinuod yun. Oh, ang mga bata dili oy, pero dara o mao, dara ang mga gastuhon tanan. Pero kanang pagkuanan sad nga dili namo gwapo. Abi nimo nga ayahay mi, gusto namo ihatag tanan sa mga bata. No. Ginatudluan namo ang mga bata nga hagua. Ang pamaagi sa ilang paghago, tarunga inyong pag-eskwela. No? Dili kinahanglan na ma-honor ka. Kaysa amo, kung na-honor man amo mga anak, tungod na sa amo silang gina-guide, gina-monitor namo, dili sa to the sense nga, ikaw na'y magkarong panahon na, ikaw na'y mag-answer para lang ma-honor mo mga anak. Kami, inang ginamo, kay kanisya, mura man isig lawyer, pangutanon man gyud niya, sigurado ka? Aron makita ba nimo ang pag-grow sa bata, dili nimo kanang pasagdan. Una sa kanang mga edukasyon, ha, mga batang ha. Ayaw mo kasuko kung ina mo sa inyo kuan na unsa man ni si papa ug si mama, oy ni duol gali ko para tudluan ko ug unsay answer. Dili. Maayo man siguro spoon feed kung kanang mga kuan na busy kay ka. Pero
inanta mo ha, kami ni Gibson, busy gyud mi sa among mga trabaho. Sumalapad lain-lain ang among mga organisasyon. Dili lang mga religious. Apil ang mga civic organization, apil ang mga national na organization, naami. Pero kung time na gali na para sa pamilya, naagyub mi time, dili gyud nato himog rason na unya diya pangtaa dito ato sa Google, ato sa internet. Sa atong panahon wa baya si Google ug sa internet, ato ra ta sa library. Muna believe ko sa mga ginikanan karon kung ilang ipabuklat pagyapon ang mga libro. Muna ang among gibuhat, abrihi, ayaw pagsalig tanan sa internet. Kay gi-spoon feed ka, wala man kami nag-spoon feed, ang internet mo'y nag-spoon feed sa inyo ha. So musa na isugdan nimo ang relasyon sa ilahang magkalain-lain na mga different fields sa kanod sa mga bata sa ilang eskwela, kami na namin ninyo, ana sa nga ng mga kuwanan, nagkalain-lain po. Sakto ba, sir? Okay. So, lain na po nga problema sa pamilya. Kanang pagdumala sa atong mga bata o pakigrelasyon nato sa atong mga in-laws, sa atong mga amiga, no? Mga amigo nato, amiga, hinungdan na sa away, no? Kay pananglitan isip ginikanan na isanghid ang bata, moingon ang papa nga dili, moingon ang mama hoo. Di mag-away na rin na kay nganong imong gitugutan, nga di balibad ko nganong gipalakaw nimo nga ni anak ko. Sana nakasampol. Ikaduha, kanidayong mga in-laws, whether mother-in-law, father-in-law, sister-in-law, pero ang pinakasikat ana nga tanan nga in-law kanang mother-in-law gyud. Muna'y nakahatag og nakabibo sa pamilya, di ba? Mother-in-law. Kay musagol na gani na diha sa inyong pamilya, medyo bibo gid na, no? Wa man nay bintaha ni Adan og ni Iba kay wa man to sila ugangan. So wala gay gubot ilang pamilya. So sa amo, although wala mi ana ga problema, pero usa na siya sa nakita nga daghan pamilya nga daghan away tungod sa mga in-laws, tungod sa mga higala nga naghatag influensya sa asawa or sa bana. Oh. Okay. Kaning issues related to children and other families, murag makadungog yun kayo ang akong mga kaubanan ani sa banay. Kay tungod sa akong pagkuanha, siguro sa akong attitude, sa akong upbringing, ug sa nagkalain-lain pud na religious na organization na nagtubo ko, no, kung hunahunaon na sa banay sa Dios nagsugod mi 1994. No? Kung sa among kaminyoon, 31 nami, ay pa after 30 years na di-separate me. For 30 years na ami sa akong in-laws. Siguro moingon ang uban nga, lain sa kano, martir ka, dili ko martir. Siguro sa akong pagkuanan kay, wa may labot ang kanang maayo magkinaiya, karakter ang akong mga parents-in-laws, o niya, mostly ang kanang mga kuanan sa nako ang katrabaho pod nako akong mother-in-law di gyud malikayan nga naagyoy mga kuan kaning unsa ni kaning mga bad bitaw na mga pamatasan. Ako sa akong part kanang gusto ko magpahungaw sa iya, pero dili na ako ganahan nga iya din pananaw sa ako nga wa ka may kuan oy respeto sa imong mga in-laws. Ako lang ni kuanan lang ko nga siguro sa anang mga pamaagi, I have experienced the worst kung matawag nimo, no? Muna after 30 years mo to ni separate, no? Dili na ninyo malikayan. Unsang pamaagi nga dili mabungkag bitaw inyong relationship. Unsa kung pamaagi? Di ba? Kung evil ni siya, balusan ni mog evil, nay revenge sa imuha, hapsay ba? Dili. Ang ako, siguro mingon lang kag, maghulat lang yun kung ani ni Albert na mukuan ni siya, kanang musukol ni sa ako, ingnog yun na ako, unsang pagkabanay-banay, unsang pagkakuan sa isa, simbahan, ingana, dili. Kay kung maingon na galig banay, ingon ko, wala di ko'y salig sa akong Ginoo, wala di ko'y salig sa akong Savior, no? Madaot ang akong Savior. Madaot ang akong gikuanan nga gituuhan. But because I took the step to have a positive attitude, muusad siya ang murag key or susi to a fulfilled life
with my husband, with my children, and with my in-laws and friends. Ako ni naning kamot na nagkuan-kuan ning kinaiya nga humility. And then, unsa galitong sa kuan mga batanon, tulo ka buok na sa Corinthians nagikuanan sa to? FHL. Unsa man to? Faith, hope, and love. Di ba? Gwapo kani sila mga kuana na mga words. Pero akong permanenteng gikuanan sa ako, I know my God is looking at me. Wala ko niya gipabayan. So ang ako pong gikuanan, I have that attitude of respect and kwansa ko, matatag, resilient ko, despite sa tanang mga ignonimog storm or kaning mga kaubanan na ko nakakita sila, kaila sila sa ako. Ang akong positive way is, kung magminaldita ko, kung musukol ko, mapangit ko, dali ko mutigulang. So muna nga akong ikuanan, I have to be graceful, I have to look good, para dili ma-stain ang akong pangalan. Kay ako rabaya din sa Valencia. Ha? Ang ako bayang kadugura ang akong pamilya. Oh, I'm thankful na nasa ko'y set of good friends na who really understands me na pwede kong makapagawas, makapahungaw. So with that na akong ikwanan lang nga dili nato himuon nga revenge ang tanan atong pagkakwanan. Sige, pwede ka magpahungaw. Ang akong way siguro pagpahungaw kay thank you na ang Netflix. Kay mutanaw ko sa Netflix. Oh, kabalo mo ba sa mga Netflix batanon? Oh, mutanaw ko kanang salida na makahilak ko. Kaya kung makahila ko din na, napagawas na ako kung kuanan. And then after that, I thank you. Diba? O di, mingon na din ako mga anak, mama, si mama kay Netflix queen na. Inko, ang kay permanente mo kung na yung experience mo. O, katawa dayon. Try na ninyo, ha? Okay. Sunod nga problema sa pamilya, kani kinay mga bata, lack of cooperation in the family. Unya, moingon pirmi nga, halimbawa, bulaton sa balay, daghan ba na nagtuo nga ang trabaho sa balay, sa asawa ragyod. Di sila kabalo mutabang, kay trabaho kuno na sa asawa ang trabaho sa balay. No? Dapat sa balay doon natay division of labor. Ato maapil ato mga anak. Division of labor, scheduling sa ato mga buluhaton. Namay mga balay nga gikas buntag ang gikanan, panihapon na lang tuara gyapon ang hugason. Ang kaldero tuara gyapon ito, bulingit lang gyapon kayo. Kaya her akon hugasan sunod kaon. Pagsuguon. Nasuguon sa gakatag na ang balay hugaw kay walay proper nga division of labor, walay scheduling, kinsay maglimpyo, kinsay assign ana, walay pagtinabangay. Muna usa hinungdan nga mag-away pod ang pamilya. Okay, kanang sa division of labor. Kung tinuray pa ang kanang mga mama nga kuan 24/7 gyud ta. Tinuod 24/7 gyud ang atong trabaho. Wala gyud nay kuan kanang pahulay. Miski kana gali sa akong break na wala ko'y clinic, ay lihok lang gyapon akong buhaton sa balay. Labi na karon nga daghan nagplantitos ug plantitas. O di murag na kuanan lang na mas love nimo ang tanom. Katong sa iyo yang gingon na division of labor, ang ako mga anak miski naay sakop pa atong una na naami din sa among mga in-laws, ginainang kugoy na sila nga kung mahimo wala din na ang sakop, kamo may maghugas sa inyong kaugalingong plato. Unya masuya sila usahay, ingko ayaw na suya. Kay means of exercise man ang mulihok ka. Means of exercise man sad nagmukuha kag tubig, ayaw nang kanang gai kog tubig. Ha? Kay ignan ta mo, ang mga bata gali na tapulan, mas grabe ang arthritis. Tinuod na, ha? Mas grabe og daghang sakit. Unya ang kanapong sa tinabangay, dili ingnon nimo nga kani. Ang among style, karong adlaw sila na sa mag-igsuon ang magsabot. Okay, ako'y maglungag sa rice, dayon ikaw mag-set sa table, ikaw magkuanan. Then next day, ana na sa shifting na. Munang amo kami, kung akala ninyo ayahay among kuanan, dili, muramig mga American ang among style na pagkuanan. Aron matrain among mga anak, nga pag muadto man sila sa bisan asa nga lugar, ready sila, prepared sila, dili sila magtinapulan.
Munang among pamaagi nga, tudluan nato sila, sugdan sa panimalay, aron makita kung giunsa pag ang imuhang pag-upbringing sa imuhang pamilya. Okay? So, laing problema na pod. Kani, daghan na kayo wala ni. Lack of effective communication. Dili maayo nga pakig-istorya diha sa balay. Pag-istoryahanay ba? Ang usa ka rason nganong di magkasinabot. Kabalo mo unsa? Kay di man maminaw. Di gid magkasinabot kay di maminaw. Ikaduha, tone of voice. Dagko kay tingog, singhag diretso. Kasi pa may ganahan na makikistorya nga singhaga naman ka. No, mo na yung problema sa inig-istorya na to. Body language, isog na kay daan ng naong. Kasi pa may ganahag istoryaan ng amurag kasumbago naman. No? Dayon, kanapag yung istorya nga, imbis kay naas ko'y problema saya, igna imong mama ha? Igna po imong papadong, ipasa-pasa sa bata. Ipasa sa igsoon nga, igna to imong ati ha? Kung naay problema sa atong duha, daritso tag istorya, dili ipasa. No? Ipasa, daritso ta nga magsulbad sa atong problema. So kinahanglan ta og maayo nga paagi sa pakig-istorya. So usa na ka kigyod is maminaw ta. Kay istorya man sa ato pa dialogue, duha ang mag-istorya, puli-puli og istorya, dili isara ang mag-istorya. Kani bitawng ikalimang kani mga conflict, kaning listening. Dito sa Cebu, kung ambot na nga, kung nabay mga uban na ka-eskwela sa Cebu, nanagal ito'y radio station is, listening is the beginning of understanding. Di ba? O, kung maminaw ka, kung di ka kapaminaw, limpyo ang imuhang dalunggan. Ingnan ta mo ha, ang mga bata karon wa nagyo ko kakita nagapanglimpyo na sila sa ilang mga dalunggan. Kung i-check siguro ni nato, daghan siguro mo mga atuli kay dili mo kadungog. Ha? Oh, kisay ka panglimpyo sa iyang dalunggan twice a week. Mo man ay sakto. Uy, gamay ra di ay. Ang tanan dinhi walay panglimpyo. Ha? Kung dili na makadungog, no? Or mukatul na, ha? Ang kana po siyang listening na ikwana nato, kung mag-listen man ka, apil na din ang body language. Kung mag-listen ka, ayaw pagingon, oo, agoy mo ka storya. Face to face, di ba? Tanawa. Dili naman kuanan nga, dili ni mo pa tanawon. Unya aning tone sa imong voice, kung ganahan ka magkuan og emphasis, ayaw na mi kuanan nimo, huy, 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 huy. Ana, gibunyagan ba yatag na'y pangalan? Unya tawagon ni mo huy. Oh, ako minsan na to, adong wala pa ko nakuha na mo, tawag makog, hoy, ana, kagwapo sa mga pangalan sa akong mga anak niya, tawagon na akog, hoy, di ba? Kagwapo pangalan sa imo mga imuhang mga ka-amiga or kan tawagon lang nimo, di ba? Kay kung dinha nagsugod gali imong effective communication, I know, ha, sa amo or sa uban siguro, kani siya pinakalisod. Tinuod dili. Di ba? Miski lang sa pagbukag, ana, lisod kaayo na siya. Unya, ang kanipong body language. Body language, dili itong katong body language. Nakabalo ko ang ganahan sa mga batak, itong body language na maging ana-ana. No, dili. Ang body language is, una sa mata. Di ba? Ang gesture nimo. Una sa imong smile. Part man na sa atong body. Unya, di na nasa tarong gagunitan nimo. And then, katong iyang giingon nga direct, moto, di ba, ganyan, niingon ko, nga kung naama mi tuyo, diretsyo mi mo storya. Ikuan lang ninyo, take a step na diretsyo mo kung unsay tuyo. Ma-reject man mo, ma-deny man mo, at least you took the step. Mga batanon, ha? Dili nang gingwanan na, pag musulti ko ani, kuanan man na, masuko na kong papa, musingag ma kong mama. Ayaw mo pagkuanan na ang reject is isa sa nakapamagi nga, basig sayop ang akong approach, sayop ang akong gigamit nga mga pulong. So, kana katuna na ninyo, ha? O, dili lang mo magsalig na kani akong nakita sa internet, kini akong nakita sa Google. Gwapo na siya, pero at least kung mag-Google og internet mo, nga you wanted to have an effective communication, get the best katong mga maayong or mga positive na mutudlo sa inyo ha, para sad maayo sad ang inyong pamaagi sa communication. Okay, naapay lain. Hapit na ta mahuman. Kani, hinungdan sa away sa balay. Financial problems, kwarta. Para sa uban, maugig ko nun pinakinungdan.
Kay way kwarta gani, bugno gina kay way kwarta. Init ang ulo kay way makaon wa tanan. So, number one sa hinungdan, lack of money hinungdan sa away. Pero kabalo ba mo nga daghang kwarta away gyapon? O daghang kwarta da sa inyong pamilya away gyapon. Usay mag-away po kay kinsay dako o gidala nga kwarta. Dakong income ang asawa kumpara sa bana o dako ang income sa bana kumpara sa asawa, magkunti sila. Nga ako ra ba sa libo ana, imo 500 ra. Nga para mo tatos pamilya ka, kwinintahay sila o kinsay. Lahi po itong gaaway kay way kwarta. Napoy gaaway kay hago ba kay ko ana, 20 ako da, imo G's, ana ba, gakwintahay sila. So gaaway po ta tungod sa kwarta. So ako lang advice ana, kung daw na kitay, kung wag kitay trabaho na, wag kitay kwarta, away kita pirmi. So manginkamot yun ta nga, doon na tayo income para at least sayon-sayon na to nga away ang atong sulbaron. O kaning sa lack of money or no money, tinuod, the root of all evil or cause of all evil is money. Di ba? Tanang ka-stress, money. Di ba? Kana si money, okay man na siya, pero dili ta dapat ma-enslave. Ha? Tanawa mga batanon ha, dili mo ma-enslave sa money. Nakaipon lang gali mo, gusto na dayon ninyong iwaldas. Di ba? Ang akong mga anak, akong gitudluan, na you save. Muni akong gihatag na allowance ninyo, bahala na mo kung sa mga pamaagi. Kami, naka-experience mi nga katong mga 2005 ha, early 2005 to siya, nga na-demolish mi, na-appeal mi ang among lugar, among balay. As in, wala gyud mi nakatrabaho tarong ni Sani ani Gibson atong time ha. Pero kabalo ka unsay nakuanan sa among anak, ma aron natay ipalit og kuan, na may mitigom. Ingana ba, makuanan nimo nga, uy, nakakita day sila na kinahanglan day dili la day si mama og si papa, si mama og si papa ang may magtigom og kwarta, apil ang mga batan-on. Kay at least ing anak, kung kabalo sila unsaong pag-handle nila, pag-manage og kwarta, dili sila ma-enslave. They will use the money in the right way. Dili lang magpasikat na usa ni bangkahan tanan akong barkada kay kaila sila ng among pamilya ing ani. Ayaw. Dili sa ka dapat ma-enslave sa imong mga friends. Kay ngano bad influence na sila. You have to choose the right person or the right friends na imuhang ubanan. Miski sa grupo, kung magkwanta na, uy, daghan na siya alahas na ing ana, kani gwapo ni kuanan, dapat naasa kong ingani, ayaw. Kay luwi na kayo nagkakuba-kuba na si Bana, nga imong Bana dito, rain or shine, nagatrabaho, kung mahimo, 24/7 asad, para lang imit imong luho. Diba? Dili na siya himuon og issue. Kay I'm telling you, unsa? The root or cause of all evil is, unsa man mga batan-on? The root or cause of all evil is money. Diba? Daghan kayong makuanan na naon niya. Ang ako lang ipakwanan sa inyo ha, nga ang pag-manage bitaw anang mga finances, kanang kamo mga batan-on, ayaw nagkuanan, uy, basig may balan ni mama ug ni papa, dagko kog kwarta. Ayaw. Ikwanan sad nimo nga i-share pud nimo. Kay you know what? If you know how to share, di ba? Ang blessing mag-abot-abot nga overflowing ang imuhang cup of blessing. So, mo lang na siya nga pagtinabangay sa pamilya. Kung kinsa to, miski ka nang even na mana ako'y 50, at least makapalit na og bugas, makatabang na. Di ba? So makita nimo na nagsugod sa adong batan-on pa sila until sa sila magkapamilya, dili gyud nila himuog problema ang kwarta o lalison o mag-away sila tungod sa kwarta. Mo lang na siya. Okay. Second to the last, familiarity and boredom. Sa Bisaya pa, sumo na kay imong paris. Mag-away kay sumo na kayo, ang bana o asawa, sige gawas, sige lakaw kay sumo na kay akong paris. Balik-balik, mauragid murag sumo na gyud, di ba? So kung ang atong relasyon murag stagnant, gatuyok-tuyok na kay sumo na kayo, murag mo na ginatong routine pirmi, kinahanglan ta mo agto og mga magbisita. Kinahanglan ang mag-asawa mag-decide gyud og mga bag-o nga mga lihok, mga sample magbisita og bag-ong lugar.
magbago mga magduga-dugan og mga kalihukan ba nga bag-o dili tong routine. Kay mo tong makasumo kay balik-balik man. Sumo na nga bisag di kay tahilig og jogging, mag-jogging ta uban sa asawa, dili uban na to lain. O to asawa to uban, mananaw og mga karon kay open naman wa na may COVID, mananaw tag mga salida, magkaon sa gawas, ana ba? So kinahanglan nga kanang dili lang balik-balik ang atong ginabuhat kada adlaw routine kay sumo mo na mag-away na dayon ta. Kani, maingon mo nga, tigulang naman mi, luod naman kay tanawon ang magkiskis. Kanang usani, agbay magkuanan. No. Di ba kayo numdo mo, one of the communication, effective communication, is body language. Miski ka na nga nalasa. At least, mukuan ba, muinit, di ba? Ikuanan nimo sa mag-asawa sa niya, o sa mga kuan ng mga bata. Ang kuanan na mo ani niya, nga, kanalang imo ikuanan nga, kanalang bitawng, naanda na manggod na mo, na we always kiss ng good morning, niya sa kanang kada kita na mo kay kana siya mo atuglayan na mag-kiss here, sometimes i-kiss ko niya, sometimes i-kiss niya akong nose nga na, pero siguro asag wa mo'y singot basi mo siya parata na ni akong asawa uy asluma ni akong asawa uy unya kung para tug aslum ka unsay imong buhaton masuko ka sa imong bana uy pangilamos ayaw pagsuko pangilamos kay at least magkuana na fresh ka ako sa akong part magkuhan ko maningkamot ko kay amoy tambal ko gikan sa clinic moingon ko nga maningkamot ko pero sa tinuoray ra ha kabalo man na siya nga ngano nagpagwapa man ka Albert nagpagwapa ko kay aron maganahan mapatsadahan ako ang ubang mga tao pero kung makakita ang ubang mga tao nagwapa ko I'm dressing up for myself proud siya ako mga anak proud pod kaya nga ako gali mga anak na kanang na mga event na graduation, lately lang katong nagkuha na moving up. O na moving up. Mingong gali itong mga inaanak na mo ha. Sila nagputi na ilang mga buhok, mayo na sila, Ninang, mura mangyapong kaninang atong elementary ni uy. Kung okay, na naman. The secret of kuan kanang beauty is you are contented because I have my God, I have my Savior. Kung contented ko, ana, confident ko to carry myself beautifully. Siya pod. Kay iabit ang igna ng mga bata, kita miski dili ta pinakadato, kinsay pinakagwapong balay dinhi. Oh, mingon day, ang ato, nano, because we have God, Jesus, and the Spirit in our family. Di ba? Naa sa atong panimalay, muna among gitrain sa ilaha. Unya, kuanan sad nga, kung magkuan man ka, kung unsa gali ka imong kami as parents nagipakita, mo sa na pagkapustura pud ang imo ang mga anak. I know, dili na yun. Unsa man mag-makeup ko, dili. Does wearing makeup make you beautiful? Mag-invest kag daghan ni ngana? No. Just projecting your smile, sincero nga ngisi, miski naa pa ng imuhang mas, ha? Makita man nato sa atong mata na nag-smile ta. Di ba? Body language naman ko na ng ana. Di ba? O, makita man nimo ang sinseridad. So, kana pong ikwana na boredom, ang amo lang ikwana nanin ni Sani nga, maboard gali mi, I don't know kung gabuhat pagyapo mo ang mga game board. Gwapo ba yan ng game board? Kanabitaw mga Scrabble, di ba? Word search, nga na. Makakuan na siya. Dili na makapa-Alzheimer. Dili na makapabungaw, ha? Unya kamo mga batanon, ingnan ta mo ha, dili gyud mo magkakuan, magka-arthritis sa inyong kuan kung dili mo permanente din sa inyong sa inyong cellphone. Kabalo ko nagtan-aw mo dinhi sa akong kuan ha. Kani tungod ni sa pagkakugihan nako. Kay gikan man ko sa clinic, support lang ni ako kay kasi tan-aw mo dinhi, support lang din nako sa akong arms kay mo may sige trabaho. Unya isa pod na ikuanan nimo sa boredom. Kami pod pag manglakaw mi on the way sa among kuanan, maghunahuna na mi, magtell na mi og story kanang mga ingana.
You go back to those wonderful moments or katubitang wala pang pandemic, di ba? Katubitang kompleto pa inyong pamilya, nga na bitaw. Unya karon ang among gibuhat karon na mawala ang among boredom. Kay maghunahuna na may pangalan sa among apoy, nga na bitaw. So mag-participate ka, pero the final say should come from the parents, kay lahaman ng anak. Pero exciting na siya. There are lots of events. I'm telling you, katong bag-o lang ko nag-uban dito sa leadership training namo last month, gibalik ko namo sa mong leadership training sa team building, patintero, kanang mga ingana bitaw, mga karaan na mga dula, buhata na, tudluan inyong mga anak, o tumbalata, or bisag unsa baka. Nya, igna sa tamo, sorry father ha, kanang gitudluan lang mi og kanang madyong para exercise aron dili mag-arthritis ha ang mga bata may na kayo, pero wala gud na ikuan gud, laptikay lang na siya kung kisay mapildi. Wala na siya. Those are other kuan, basig may mo magmadyong ha, ayaw ha. So ang last, ako gininggal last nga problema kay medyo man ni siya X-rated. X-rated. Medyo po siya rated R. Oh. Problema sa pamilya. Murag daghan man diri batanon pa, pwede pa. Kaning mga uban panuhon na lang ni. Sex and intimacy. Problema gyapon na sa atong pamilya. No? Murag ang audience nato ron murag naibatanon, murag pwede pa. Naapoy murag di na pwede. No? Pero problema ni hinungdan gyapon sa away. Basta dili below 80 pwede No? pa. Ha? Mga hinungdan kay lack of compatibility. 85 below. Napa na Munang 85. mag-away, different sexual needs, munang mag-away, medical problem, munang mag-away gyapon. O ikaupat, daghan gwapa o gwapo diha sa palibot. Daghan temptasyon, munang mag-away. Kani siya gamay, medyo ni siya controversial kay murag talagsara kay ko kadungog sa simbahan nga magistorya gidani nga topic. Murag iya nang ihapaw og kana kay nga topic murag slide by slide. Wala gi gaduot og discuss nga unsa na usa na sa dako nga problema sa mag-asawa. Siguro di kay nato ma-elaborate diri kanay mga bata. Hopefully ang atong mga kaning organization sa simbahan makahimo ta ana kay dako man ni siya nga problema. Unya ambot bisag ganig magpaambita kay medyo maulaw ta mo gamit sa mga termino. Slide ta gamay mo istorya. Murag maulaw ta. Ato lang na yung iluom ang atong gibati. Kita lang na yung lumilom dito, kita na lang agwanta kay for the Lord na dayon, for the Lord. Ato na lang na yung i-charge sa Ginoo. Pero ang tinuod diha, apil na isa sa problema sa mag-asawa. Wala ko'y abot, doon na ba tayo department sa simbahan nga inana ang gagtuan nga problema, inana akong problema. Naa ba kay gatubang sa ato diha? Kay murag lisod man kayo si father ito isaryahon. Father, mo ni akong problema, sister. So patay hanaw ni father o ni sister ana. Churi siguro kabalo sila pero lahi gid ang magistorya eksperyensyado sa inana. Kay makapaambit sila, makasuggest sila. So ako lang nang gi-raise siya nga usa na sa ka problema nga angay natong sulbaron kay kaning tanan among gipanganlan lain-lain ni nga klase nga hinungdan sa kagubot sa pamilya. Gatinguha ta nga mahimutang balaan, pero naa na siya gauban sa ato. Kinalan ato silang atubangon sa matag adlaw na to nga kinabuhi isip pamilya, ato silang sulbaron para makabot nato ng balaan nga pamilya. Di na mahitabo overnight. Sigurado ko kini siya nga proyekto lifetime. O sa kasal pa, till death do us part. Inikamatay na, humana. Fulfilled na nato atong obligasyon. Samtang buhi ta, padayon kita mag-struggle ani, padayon ta nga mangandam nga para pag-atubang ani. So, tungod ani, tapuson ni Albert sa iyang mga basahon nga nakutlo sa Biblia para pagsulbad nato sa problema sa atong pamilya. Ang atong kuan tema sa ika-10, gwapo kayo, family love, a vocation and path to holiness. Pero along that journey, path good, along that journey, it's not always a smooth road. Naag yun ng mga, una siguro mga pebbles, ginagmay, antod na makaabot ka na sa mga dagko kayo na mga rocks or boulders, di ba? Pero tungod sa imuhang kuanan nga, kaning, akong gitawag ang among relationship parallel lines.
Nano akong gitawag nga parallel lines? Mura pagikuanan nimo sa dalan. Di ba? Hiwalay man sila, pero they have a focus, they have a direction. So muunang among gikuanan na we have to follow this parallel lines sa atong pamilya. Kita una as husband and wife, but before as husband and wife, we have to meditate sa atong kaugalingo o self-reflection sa atong individual, our self, no? Kay nagkalain-lain man among personality ni Gibson, nagkalain-lain ang personality sa among mga anak, nagkalain-lain ang personality sa among mga in-laws o relatives, but kung una galita na mo reflect sa atong kaugalingon, we will know how to lead katong siyang parallel lines, di ba? So, along those ways, di ba, mga bata, kabaluta, gusto natog ayahay tanan. No. Kani, one of the, kuan ni siya, kanang reflection sa ako na kuanan na I shared to my husband, and then I even shared it to my kanang mga kagrupo or anybody nga, di ba, unsa galito'y pinaka the best na gihatag nga passage ni God sa ato, tong John 3:16. For, kitantanan be, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believes in Him should not perish, but have eternal life. Okay, kato siya. Pero dinhi sad, kay si God o si Jesus naman to. Dinhi sa Romans 8, ikuan na lang ninyo ha, Romans 8, gikuan na lang nako, gipick lang nako ang mga verses na nakastruck sa amo. Romans 8:11 and 17, 26 and 27. Okay. When your sinful nature threatens to drain the life out of you, look to the source of your salvation. Hangad. Kung tanan ingana bisag unsa na hangad. Ha? And be strengthened by the power of His Spirit. Muna na naa dinhi ang Espiritu. Dili lang si God, si Jesus. Apil ang Spirit. And then, sa 26 or 27, the Spirit helps us in our weakness. And intercedes for God's people in accordance with the will of God. No? Thy will be done, Lord. Kung imuag yung will nga dili ni para sa ako, miski na ning kaamot kung maako ani, basig na apay mas maayo pa nagiplano ang Ginoo sa ato. So, again, as I said, ang key to a fulfilled life, you as an individual, and positive attitude to myself, positive attitude to us, take a step. Lakaw. Ayaw lang pagpundo. Take the step of humility, ipuyo ang faith, hope, and love, and prayer of healing of how to forgive. I know it's hard to forget, but you have to pray for the healing of forgiveness para healthy ka, dili lang sa imuhang spirit, sa imong body, kung katibukan, apil imong pamilya. And then also respect and resilient. And if you have this kind of attitude, take a step, no? Ako asa mong patindugon lang bi kay aron maka-stretch ang atong mga tan. Pwede mo tindog tatanan aron giparap up man ninyo tindog sa tatanan. Ha? Okay? Ato lang nang paningkamuton. Take a step. I hope nakakuha mo. Sige, ana? I will take a step. You can say it loudly or silently. Ina. I will take a step. Pwede mo musunod. To have a positive attitude to myself, which is the key to a fulfilled life. Humility. Faith. Wa nagbarog ang uban, wa siguro sila faith. Hope. Love. Prayer of healing na matumban ako. Biyana na ako kumbana. Of how to forgive. Respect, babay san. Resilient. To reap a reward from heaven. Okay.
Ko kay di na ko biyaan akong bana. Maayong hapon, salamat. Daghang salamat o bayang hapon sa tanan.